maning tutot. Hadlok man ko ani eh. What's wrong? Anyway, hello mga kahilas. Maghinilas ta ani. Kay sani man maghinilas ta. Magantipara. Muhapit sa ako sa garage kay naisaba. I don't like this. Start kuanda na ako i-restart na ako kay naisaba tutot. Oh no. It's okay. Manawag sa akong David. Ang ako ding dashcam, wala diri ang kuan card. Maong saba kayo. SD card. Tuwa sa balay. Maong nagsigig tutot. Na okay na. Wala saba. Nahadlok ko kay binakog ang kuan kung phone problema, I mean ang car abi na kog car ang naay problema dili di ay ang unsa nira di ay dashcam mohapit na ko sa garage sabi na kog naay major problem pastilan.